Gitunan karon ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ang posibilidad nga mamahimong probinsya ang Tibok Isla sa Mactan, lakip na ang lungsod sa Cordova. Apan yang gitataw nga wa pa kini malakip sa mga balaod noon nga iduso ni Lone District Congresswoman Cindy King Chan. Ano ang report? The project of Gikonpermar ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga padayon pa nila karong gitun-an ang posibilidad nga mamahimong usa ka probinsya ang Tibok Isla sa Mactan nga maglakip sa lungsod sa Cordova. Matud ni Chan, ang ideya iya sa mitaliwan nga Presidential Legislative Liaison Office Secretary Adelino Sitoy ug nakita niyang dako kaayo kini ug mahatag nga kalambuan alang sa Tibok Isla sa Mactan. Based on populations and area, we are already qualified. There is already a plan of Secretary Adi. Ang ako lang pagkuha lang atong mga data siguro. Asa to dapita ang target for to become a municipality and a city of Lapu-Lapu. Ubos sa plano, himuong dakbayan ang lungsod sa Cordova, samtang bahinon sa duha ngadto sa tulo ka lungsod ang dakbayan sa Lapu-Lapu, diin usa sa mga lungsod ang Olango Island. Dugang ni Chan, taud-taud nang wa mahisakop ang Lapu-Lapu City sa probinsya sa Sugbo human kini madeklarar nga highly urbanized city. Ang Cordova, kung basihan usab sa mapa, mauna lang ang nagbidugto nga lungsod nga nalayo sa mga kauban niini sa 6th District. Busa alang sa mayor, dili unta hatagan og bulok politika ang plano kay alang raman usab kini sa kalambuan sa Tibok Mactan Island. Maho nga ni may nga Lapu-Lapu City is an adapted of the province of Cebu. So anything unsay makaayo, even from the start of the pandemic, Lapu-Lapu is very supportive for one island Cebu. Okay. So ang ato lang dili na to buhatan og politika kundi atong tan-awon unsay makaayo para sa kinatibukan. Apan giklaro ni Chan nga sa pagkakaron wala pa kini malakip sa mga nahanay nga balaod nun sa iyang asawa nga si Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindy King Chan kay gitan-aw pa nila ang ideya kung viable ba o dako ba ang posibilidad nga mapalabang kini sa Kongreso. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa usab makuhai og habig si Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan ug si Governor Gwen Garcia. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.